Uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang ginulabing hingpit, daygunta ang Ginoo. Uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ugulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karon gisaulog sa atong simbahan ang pista ni San Alfonso Maria de Ligori, obispo ug doktor sa atong simbahan. Siya maoy usa ni ka-Italiano tingali to yang nationality. Nahimo siyang founder sa congregation sa mga pari o religious kanang the Most Holy Redeemer or Redemptorists. Kanang diha sa atong may Redemptorist. Our Mother Perpetual Help mo'y sentro sa ilang patrona. Usa ni siya ka gifted kayo nga pagkatao, philosopher, theologian, poet, musician, composer, writer. Grabe kayo ang mga gifts niya. Excellent gini niyang gibuhat. Apan iyang gihalad sa Ginoo aron pagluwas sa mga kalag. Labi na gyud sa pagpakumpisal, pagsuwat o mga basahon nga makapalig-on sa tong pagtuo. Nataon ni siya mga 1696 ug namatay pod siya 1787, mga 91 years old. Antag makaabot kog 91, 61 naman ko karon. So nindot-nindot sa kaabot og 91 o na mamatay. Ang importante mao ang pagbuhat sa sugo sa Ginoo matag adlaw. So uban kaniya iampo nato nga ang ato untang mga gifted nga mga persons, labi na nga ato mga leaders, mga elected, mga professionals maningkamot gid unta sa pagluwas sa katawhan, dili ang pagpadato sa ilang kaugalingon lamang. O ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato mahatagan unta og mga grasya sa ilang kinabuhi karon. Ato sa ning gihimo ang atong misa halad ngadto pasidungog sa atong debosyon sa mahal nga or balaan nga kasing-kasing ni Hesus, Sacred Heart of Jesus. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kanunay ikaw nga nagpabarog dinhi sa imong simbahan o bag-ong mga panigingnan sa mga bertod. Itugot nga diha sa pagkamakugihon ni San Alfonso Maria Ligori alang sa kaluwasan sa mga tao, makasunod kami sa iyang mga lakang aron makadangat usab kami sa pag-ambit sa iyang mga ganti diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa basahon sa Levitico. Ang Ginoo miingon kang Moises, mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Ginoo aron sa ulogon ninyo ang mga adlaw alang sa balaang panagtigom sumala sa gisugo sa Ginoo. Ang ikanapulog upat ka adlaw sa unang bulan mao ang pangilin sa pagsaylo, o ang ikanapulog lima ka adlaw sa mao gihapong bulan mao ang pangilin sa pan nga walay patubo. Sulod sa 7 ka adlaw, kinahanglan nga ang kanon ninyo mao ang pan nga walay patubo. Himuan ninyo ang balaang panagtigom sa unang adlaw, ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Matag adlaw sulod sa 7 ka adlaw, maghalad kamo og halad nga sunugon alang sa Ginoo. Ang ikapitong adlaw mao ang adlaw sa balaang panagtigom, busa ayaw kamo pagtrabaho bisan unsa. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, sultihi ang mga Israelita, inigabot ninyo sa yuta nga ihatag ko kaninyo, ug makaani na kamo sa abot niini, dad-a sa pari ang usa ka bangan nga uhay sa inyong unang abot, ug iwarawara niya kini sa atubangan sa Ginoo, aron kahimutan kamo sa Ginoo. Buhaton kini sa pari sa pagkasunod adlaw, tapos sa adlaw nga igpapahulay. Gikan sa adlaw nga mao'y pagdala ninyo sa binangang uhay, nga halad nga gibayaw, ang adlaw sunod sa adlaw nga igpapaulay, maghihap kamog 7 ka semana. Ang adlaw human matapos ang ikapitong semana, mao ang ikanapulog 5 ka adlaw, ug niining adlawa, ihalad ninyo ang bagong halad nga kalanon ngadto sa Ginoo. Ang ikanapulog adlaw, niining bulana, mao ang ikapitong bulan, mao ang adlaw sa pagpapas sa sala, ug panahon kini nga himuon ninyo ang balaang panagtigom, pagpuasa kamo, ug paghalad kamog halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sultihi ang mga Israelita, ang ikanapulog 5 ka adlaw niining ikapitong bulan, mao ang pangilin sa mga balong-balong, pahinungod sa Ginoo, mulungtad kinig 7 ka adlaw. Sa unang adlaw, himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom, ug ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Sulod sa 7 ka adlaw, paghalad kamo og mga halad nga sunugon alang sa Ginoo, ug sa ikawalong adlaw, paghimo kamog balaang panagtigom, ug paghalad kamog mga halad nga sunugon alang sa Ginoo, sanglit balaan man kini nga panagtigom, ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Mao kini ang mga pangilin nga gitagal sa Ginoo, o kinahanglang imantala ninyo nga mao'y mga panahon sa balaang panagtigom, ug sa paghalad ngadto sa Ginoo, ug mga halad nga sunugon, mga halad nga mananap, mga halad nga kalanon, mga halad nga ilimnon, ug uban pang mga halad. Ang matag usa niini ihalad sa gitagal nga adlaw niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiting nga malipayon, ang Dios nga atong hinabang. Awiting nga malipayon, ang Dios nga atong hinabang. Paghuni kamo patinguga ang piyang-piyang, ang mananoy nga alpa ug ang lira.
patingugang trumpeta sa bag-ong buwan, sa takdol sa atong solemne nga pista. Awitin nga malipayon, ang Diyos nga atong hinabang. kay maoy usa ka balaod sa Israel, usa ka kasuguan sa Dios ni Jacob, nga naghimo niini nga usa ka balaod alang kang Jose. Sa iyang pagula gikan sa yuta sa Ehipto. Awitin nga malipayon, ang Diyos nga atong hinabang, nga walay laing Diyos diha kaninyo. Ni magsimba kamo sa bisan unsang langyaw nga Diyos. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Diyos, nga naguna kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Awitin nga malipayon, ang Diyos nga atong hinabang. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gumagpagdaing. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an, nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana. Nangutana sila, ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon, sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babay? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Og miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawa sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
Sa atong unang pagbasa nga igsuon, gihisgutan dinhi ang mga piyesta, mga selebrasyon nga angay dumdumon matag tuig sa mga Israelita. O nganong naaman sila'y mga selebrasyon tungod kay naluwas sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Kinsa may nagluwas nila? Ibaw mo. Kinsa nagluwas nila? Di oy, si Moises. Ang Ginoo, pero ang iyang instrumento mao si Moises. Naluwas sila atong kaulipnan tungod ni Moises. Kinsa man is Moises? Usa ka tawo nga sa pagkatawo pa lang niya nagantos na. Gipaanod siya sa tubig niya, pagkadako na niya gihinginlan siya kay gustong patyon dito sa Ehipto. Layas in town siya ngadto sa Midian, gipabalik siya sa Ginoo ngadto, gipabiyaan ang iyang pamilya dito sa Midian niya, gireject siya sa Pharaoh, hastas iyang mga kuyog katong iyang giluwas, sigihan siya reklamo, dili paminawon ang iyang isulti, musanong karon, mo reklamo na sa sunod adlaw. In short, gidaog-daog siya. Pero wa gyud magpatintal si Moises sa mga daog-daog, mga rejections, mga insulto, pakauaw nga gihatag sa iyang katawhan nga buot niyang luwason. Ang mga hari sad nga nagsunod ni Moises, mga propeta, mao gyapon gidangatan, gipang insulto, gipang hinginlan sa ilang lungsod, gipang bato, hangtod na gyud ni abot si Jesus nga mao na gyud tinuod nga manluluwas. Mao gyapon gibuhat, matod pa diri sa atong ebanghelyo, wa siya dawata sa kaugalingon niyang lungsod. Pero kay manluluwas man siya, gibuntog niya kining gitawag nato the pain of rejection. Ang kasakit ni ining isalikway ta. Gilingay mong tupad. Ing na sugot kag isalikway. Ing na kono. Nasugot ka. Uy, lingi san mo ba? Nasugot ka isalikway. Kamo mga asawa, isalikway mo sa inyong bana kay adto gid siya sa silingan, adto gid siya mahigugma. Nya, kamo nga nagkasal gyud, di na niya higugmaon. Sugot mo. Sugot mo dili. Kamong mga bana, isalikway mo sa inyong asawa kay ang inyong asawa magsigi jud kuyog sa pari. Nya, sugot mo. Di na hapit mo uli sa inyo kay adto gyud pari mo kuyog, labi na inigbalhin sa pari ngadto sa laing parokya, adto na lang sa didto ana. Unsa ba sugot mo mga bana? Di gyapon. Kamo mga ginikanan, isalikway mo sa inyong mga anak kay adto gyud kompyuteran, adto gyud sa mga barkada or adto ba kas uyab nga manuyupay ra ba kay ignaong, masugot mo mga ginikanan. Huy. Maingon gani mong dili mo manluluwas. Dili mo makaluwas. Kay mao ginay dangatan sa manluluwas. Ang atong mga santos gikan sa mga apostoles, gikan ni Mama Mary, mga apostoles bisan si San Jose, gisalikway. Natanawa diri sa atong ebanghelyo unsa may gibuhat ni sa mga Hudiyo. Di ba anak manas panday? Gitamay nila si Jose. Ang iyang mama si Maria man, rejected gyapon. Wa gyapon nila i-honor si Mama Mary, wa nila gi-honor si Saint Joseph. Ang mga apostoles gipang salikway sad, gipang bato, gipang lansang sa cross, gipamutlas liog. Pero wa sila mahadlok niini. Ni padayon sila, mao nang nahimo silang instrumento sa kaluwasan. Ug unsa may nahitabo sa dihang nangamatay na ni sila kaning mga manluluwas, si Moises sa pagkamatay na niya nakasulod sa promised land ang mga Israelita.
nahimo silang dakong nasod. Si Jesus, pagkamatay niya, nahimo tang luwas ug naabli ang langit. Naabli ang langit. Makasaka na taglangit. Gilingay mong tupad. Ing na abli ng langit. Ing na ba? Ing na. Sa una, sirado man eh. Nakaroon, abli ng langit. Mao na, hangtod karon, nagpadayo ni siya. Kinsa ganitong gustong muluwas sa katawhan, gikan sa kalisdanan, magantos gyud. I-appeal gid na sa package. Gusto nimo luwason imong pamilya, kani mga batanon, kusog kay na sila ana. Ako maningkamot yung kog eskwela. Aniya magitay mga scholars din inig-interview na ko, maghilak-hilak yun. Gusto jud ko mo graduate, Father. Ngano man, makaluwas ko sa among pamilya, pertig yung lisura na mo. Okay. Andam kang mo antos. Mangiskis manos kilay, mamintal manoon diri na ko, di man na maoday. Gusto ka magantos, magkamuritsing yung ka. Ayaw pagsige concentrate anang imong buhok, imong kilay, imong may mga scholars pud nato dinhi nga purti pong mga siksihan ako di na mao mao ginay imong buhaton undang na lang gasto magsumpay-sumpay pa sa kuko alag mga hiwi ng kuko diha, mga hibat ng kilay, mga abog na diri wadwa diha. Gusto makakamuluwas. Ikaw mabati mo sa naong na to na pader, wagan mo sa tas atong uyab. Bahalag ma-rejected ka sa imong uyab. Ako bitas unab, kauyab makong napo kabo kay sigihan man sa kunilag buwag. Mauyab karon, buwagan na sad kay mangunguling ragud tawag naong kargador. Pero maningkamot man sa panguyab na ni arab ako yung mga classmate nga nanambong sa akong mesa ron. Pero sige lang yun. Padayon. Basta gusto natong luwason ang usa ka katilingban, magantos gyud ta. Aritas politika. Kinsa kay atong matawag nga mga leader natos politika nga manluluwas nato? Ari lang ta sa nasyonal, Marcos o Duterte. Kinsa ka nila ang atong tan-aw murag nahimo ba nga in a sense, in quotation, nakaluwas sa Pilipinas. Kamo nalay pamalandong ana. Mao nay atong butaran kana bita mga taong anda mo antos. Nya mailhan man nato. Tanawa kitang mga tiwasono na. Kahibaw kita nga kadtong nga tawo ta mga 1960s ang Pilipinas ato sikat kaayo. Sikat kay ta sa akong nadunggan awa man sa ko mag-study ana pero sa nadunggan lang nako ba sa mga eksperto kita kunoy second to Japan sa economic inana sikat kay ta kanang mga Singapore, South Korea diri nas ubos Vietnam di anas ubos naghangad na nato naghangad murag mga isda mga hungita nato inana. Pero tanawa karon. Karon ba? Unsa na may nahitabo sa Pilipinas? Murag usahay mauwaw tang moangkon nga Filipino ta. Mao bitan ng atong mga igsuon dinhi sa ato nga ang giuna nila reject no? Ang atong nasod labi na sa kasagaran dos mga batanon ang una-una nila muadto ko gawas jud ko gawas kay dinhi sa Pilipinas maimpas ta dinhi di ta maluwas adto ko sa gawas aron maluwas abroad kay ang Pilipinas murag wa nay paglao murag hopeless ta kisa may nakaingon ani ang atong mga leaders nganong ang Singapore ang Japan ang South Korea to mention some even Vietnam nga layo kay nato nganong naa maron sila dias babaw sikat man kay sila labi na ginang Singapore tungod kay ang ilang mga leaders kung inyong i-search
ang ilang mga leaders miantos para sa nasod. Kung tanawon gid nato ba, so ay ragod ninyo research, ako mo research man ko na as Google, ni Antos nagpuyo nga simple pero firm ang desisyon. Unsa may ilang desisyon, bahalag mo patay ko o mamatay ko basta mulambo ang among nasod. Yawa sila madato. Ang mga leaders aning mga nasod karong ni Saka, ang ilag yung mga original nga leader nga mi balintuad or ni reverse sa ilang economic o social situations nga ninindot na karon, from worse to good to better and to best. Wa madato nagantos ni agi og mga panghulga silang kinabuhi. Mo nang usahay sa lawayon pud sila kay andam silang mopatay og magpakamatay para lang mulambo ang ilang nasod. Mo nang pagka wagtang na nila sa posisyon, ang ilang nasod gikan sa ubos diri nas babaw. Ang atong mga leaders gikan atong 1960s, gikan atong pagkataon nako 1963 man ko, hapit tanan natong mga leaders kada biya nila sa atong nasod gabilin og utang. Gabilin og utang. Gikan ang atong utang mga $900 million. Pila man ang $900 million i-convert ni mog peso. Nya karon pila na may utang nato. So grabe ha. Dili na bilyon ay trilyon. Trilyon ga-increase. Nag-anam og kadaghan ni aging mga presidente nato. Ibutang talaga yung presidente kay sila maginay na in command. Nag-anam og ka dako ang atong utang. No nagamito nako ang word nga nisikat kaayo sa karong suna ni President Bongbong Marcos, niingon siya, mahiya naman kayo. Ang wasan niya gisulti pero ako na lang i-appeal, ang kapal ng mukha ninyo. Unsa kay angay niyang isulti, basig dili mahiya naman kayo. Kay sila may naas sa panggobyerno. Mas maayo unta nga ang iyang mensyonon, mahiya naman tayo. Kana bang muangkon unta ba? Kani man go mga leader nga gustong muluwas og nasod, ilang angkonon ang ilang nasod. Dili niya himuong third party or second party, third person or second person. Niya ako exempted ko. Ikay presidente, ikaw mo'y senador, ikay congressman, namakpak pang mga congressman, namarog pa pakpak, kinsa may angay mahiya. Ano namakpak man mo, kinsa may inyong gipasabot, nga inyong gipakpakan, nga inyong murag gibugal-bugalan. Kay bugal-bugal man na, inigingon mo, mauwaw unta ka, baga ni mugnaong, niya mo pakpak ang usa. Di sa to pa, wa ko'y labot, ikaw mo'y bagagnaong, ikaw mo'y angay mauwaw. Niya namakpak sila. Kinsa may nagbuot aning niyang flood control nga way klaro nga matod pa ni President Marcos sa iyang suna karon, palpak, gumuho, ang iba guni-guni. Imagination lang na itong 5,500. Kinsa may nagbuot ato, kinsa may nag-approve ato. Yan namakpak. Uy, mga leaders, pagbantay in taon mo, mura kag ginikanan nga ang imong anak giingnan sa inyong silingan, mahiya naman kayo. Wala kang hiya. Nya ang nipakpak ang ginikanan. Hoy, mga ginikanan na makpak. Yes. Hay man na maliwat imong anak. Bisag unsa kayabag ang imong anak, nganla na sa imong silingag, mahiya naman kayo, wa kay batasan. Way ginikanan mo pakpak we. Kinsa may atong ginikanan sa atong nasod? Kanang presidente, kanang mga elected officials and appointed officials nga naa ng atong 3 branches of departments sa atong gobyerno, executive, legislative ug judiciary. Ayaw mo pamakpak ug naay mo ingon sa mga Pilipinos, mahiya naman kayo. Kay kamoy mga leaders, kamoy nagbuot sa atong pundo.
ang kongreso mo'y nagbuot sa atong budget. Mamakpak mo og naay mapalpak nga budget. Hilasa gud ninyo. Ako di jud ko mupakpak. Kung naay mo ingon nako, inigbiya nako dinhi sa San Vicente Ferrer. Uy, taga San Vicente, anong nangyari sa inyong simbahan? Mahiya naman kayo. Nya ako dayoy mupakpak. Ako gud dinhi inyong parish priest. Tagalogin ko lang, ikahihiya ba ninyo ang ating parokya ngayon? Tubag-tubag sa hindi. Mauwaw ba mo sa atong parokya karon gikan sa akong pag-so dinhin atong August 6, 2019, muigsit ko karong August 5, 2025? Ikauwaw ba ninyo ang atong nabuhat dinhi sa atong parokya? Hinaot unta nga inyong nakita ang atong paningkamot. Pero kamo nasayod, pila ka buok nagpuyo aning parokyahan nga nagsigig tamay nako, sigig pakauwaw nako, sigig reject nako, hangtod karon. But I love them all. Ana. Nisod ko dire, pobre-pobre bi ako ato, kay nga akong sakyanan ato multicab. Mubiya ko dire, thanks be to God, inyo kong gipalitan og Innova. Dato nako. Ano? Pero I will assure you, wa gi kwarta sa akong bulsa nga ako personal. Sa ako palang mga scholars daan, suyupo na ning akong personal nga kwarta. Ana. Nya, punan pa aning gipas-an akong utang karon nga 70 million. Ako'y magdaan aning utang. Ang pari nga mopuli nako diri, og sila nga mopuli dinhi, dili nako papasanon aning utang, kay ni balibad man sad. Di man sad mo apil og pasan. So ako ning pasanong utanga 70 million. Nya na lang gyapon mo bugal-bugal nako ani. Ana. Napag mo ingon nga nganong nakautang na siya? Ana. Nganong nangutang sa na siya? Aron in taon maluwas ang atong simbahan. Kay ngilad kayo naong ang atong grounds ug ang atong simbahan sa una. Karon na natay kumbento, na natay daghang lugar, natay nindot nga parkingan, na natay mga in and out nga kana ganing sana road right of way ana no. Pero wa pa jud ko kahuman unta sa akong gustong ihatag diri. Naara ko mga 60 or 70% sa gusto unta na akong buhaton dinhi. Pero sige lang, giibot naman ta, ibalhin naman ngadtos Compostela. Basta kamaotang mo antos. Maoras na dinhi sa simbahan. Kung ang pari kamaong mo antos sa mga pakauaw, panginsulto, magsigilag higugma, magsigig pasaylo, magsigig alagad, mulambo gyud ang parokya. Kay kana agong nagsigig daot sa nako, jutay ra mo na sila. Ay noon, karong mabalhin ko, basig mamakpak na sila. Yes, anagis Father. Okay lang. Enjoy your life. Kay naapil man sad mo sa ako din hingi paningkamutan. Apil man gyud mo sa benepisyo. Parehara sagod nato god. Na may mga leaders nato nga mga nindot. Ambot kinsa kay mga leaders lagi nato nga nibiya. Marcos ba o Duterte? Kinsa Manila ang nibiya nga nangalipay tas ilang gibilin ato silang iampo pero kanang nagbilin og baha dili lang tingali ta malipay magampo ta nga kamausad silang muantos aron maluwas ta. Ang katapusan nga mahitabo ang muantos maurasay masantos, mabalaan gyud ang kinabuhi sa kamaong muantos. Mao na si St. Alfonso, San Vicente Ferrer, ang ako sang atuanan dito si Santiago, St. James, nga santos gyud sila. Ang ilang reward
dili kwarta, dili dungog nga kalibutanon, kung dili dungog honor nga langitnon, holiness of life. Ako napakoy daghang kay mga sala, hinaut unta makaambit nining kabalaan nga gi-offer ni Kristo kining atong pag-antos. Mupadayon ko ngadto sa sunod assignment, lain na sa nang mga pag-antos. Pero ang pag-antos, makapasantos man, magsige lang tag-ingon, antos pa more. Di ba? Pero mamalit lang yun mong slot, makuhaan gining akong antos. No? So palit lang mo ha, grace. Kung sa maning grace, ako din mo, report ko ninyo ang atong grace, ang atong halin, iabot na 21,833 kaslats as of yesterday, na pay 678,167 kaslats nga available. Daghan-daghan pa no. Pero tag 100 rani, palit lang yun mo 100 pesos. Nya na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 97 na sad ka challenges ang atong nadawat. So pakpakan nato ang namalit nato. Salamat. Unsaon pagpalit, either inyong paliton dinhi sa atong opisina, samtang ni apata dinhi, nya kung tuan atas Compostela kay dadon ko man dito na lang sad mo palit sa Compostela o mga slots. Unya ang lain paagis pagpalit kaning atong bank accounts or GCash accounts or kwarta padala. So mo ni ang atong information, sunda lang ning atong ibutang sa screen karon. Unya sa GCash, open na sad ang akong GCash, open na ning among GCash karon. Unya kwarta padala, bisag asa aning pangan nga inyong makita dinhi, ipadala lang aron mabayran gid nato ang atong utang. Unya magsugod na sad tag trabaho para sa sunod na sang panginahanglan. Salamat gyud kay ninyong tanan. Manindog ta. Mga igsoon, gisalikway si Jesus, ang anak sa langit nung amahan, apan nahimo siyang manluluwas. Busa malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa atong pag-ingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, madasigong magmantala sa pulong sa Dios ug puy-an nila kini uban ang hugot nga pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga malig-on kita uban ang kasibot ug sa walay kahadlok, isang yaw nato ang mensahe sa ebanghelyo diha sa atong panimalay ug mga kasilinganan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga misyonero magmapailubon og dili kawad-ag kadasig sa ilang pagsabod sa mensahe sa Dios ngadto sa dili maabi-abihong mga dapit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga ginikanan sa baldadong mga anak, sila nga nagatiman sa mga idaran ug ang tanan nga nanag-antos sa panimalay o sa mga tambalanan, sa hilom magasaksi sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto,
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang Dios muhupay kanila nga nanagsubo ug nagbangutan tungod sa kamatayon sa ilang mga hinigugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Langit nung amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasin. Dawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasin. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo Kaysa sa imong mga kamot, alang sa pagpagay, paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan, sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, inita ang among kasing-kasing sa kalayong langitnon sa Espiritu Santo nga mitugot kang San Alfonso Maria Ligore sa pagsaulog ni ining Eucharistia ug pinaagi ni ining maong misteryo sa paghalad kanimo sa iyang kaugalingon nga usa ka santos nga gasang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mananaw Usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Alfonso Maria Ligore sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagasdaig kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo
mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo banhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among obispong tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Alfonso Maria Ligori, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Tinuluan, luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang harian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Why sukot man ang pagmahal, ngalang kanak ipakita mo. Ang kamatayon walay gahom sa pag-ugnaw ni Ana, dakong kalayo. Hinuluwa siya midawon, ug sa kamatayon nakabuntun. Kung sudumon mo pagmahal, alang kanimong ipakita ko. Halos siya pagahisgutan, kay kini sinukod ug mabalhinon. Pakitaon mo na ako sa hingpit kung kaayo, ug pasabta ako sa pagkamadalihon mo. Kung
kining kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Magampo kita. O Diyos, mitanyag ikaw kang San Alfonso Maria Ligori nga usa ka makanunayong tigpanghatag o tigsangyaw niining balaang Eucharistia. Itugot nga kaming imong katawhan mokalawat niini sa kanunay ug sa ingon maghiusa pagdaig kanimo sa walay hunong. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan. Apan mahimo ra ning tinuod sa atong kinabuhi kun andam gitang muantos, andam tang isalikway, mupadayon ra gitag higugma og alagad sa tanan samas gibuhat sa mga santos ug ni Kristo. So salamat ha ninyo nga mitabang sa ato mga pag-antos dinhi sa mga bayronon pinaagis pagpamalit og slots. So padayon tagpalit og slots aning atong grace 100 pesos ra gid ni siya. Na kay 100 karon palit dayon niya nasa ni challenge nga 70 slot challenge 7,000 per challenge. Ganahan kag challenge palit lang sad. Nya nga to sang YouTube channel padayon mo support ani ang kaning Padre Siano Ubod. Nya unsa man pagtan-aw ninyo nga ato gyud ang channel tanawa ang subscribers na ataroy mga 259,000 ka mga subscribers. Nya view, like, share, subscribe kanunay kada adlaw aron mag-anam og kadaghan ang atong mapaambitan sa atong mga wali o sa atong misa nga makalikay putas mga scammers nga dili ninyo di mo mailad ba anang mga nagdada sa kungan og labaw sa tanan makahatag sad og gamayng income sa atong parokya para sa atong mga charitable expenditures. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon nahiusa kining lungsod sa paghalad o pagdawat sa bililhon mong lawas ug dugo. Una kami o Ginoo sa kada itugugma mo ang tanan karon himuha nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe